Malampuson gipahigayon ang labing dako nga pasigarbo sa Sugbo sukad kini nagsugod kaniadtong 2008. Karong tuiga, 50 ka mga local government units sa Sugbo ang misalmot sa sangka sa mga festivals ug ang dakbayan sa Sugbo ug dakbayan sa Lapu-Lapu miapil isip guest performers. Sa laing unang higayon usab, miapil ang publiko sa pagbotar ug pagpili ug mananaog nga lungsod pinaagi sa online voting. Dakong pasalamat ni Gobernador Gwen Garcia sa kalampusan sa pasigarbo sa Sugbo. Tungod sa iyang kalipay, dagko ang premyo nga iyang gihatag sa mga mananaog. Aside from the Toyota Hilux, we are looking at additional prizes, cell phones, tablets, maybe laptops too. At least, even if you don't get the grand prize, which is the Toyota Hilux, at least there is some consolation prize. Human sa Festival of Festivals, mismo ang First Lady sa nasud, mitambong sa awarding ceremony o repeat performances sa mga mananaog. Matud niya, makabuluhanon gayud ang pagpahigayon sa Sugbo sa maong festival tungod kay gibuhi ni ini ang kultura sa mga Pinoy. Without a doubt, Cebu festivals showcase one of the best. I think I can say it's even the best of Philippine culture. Mikabat og 26.7 milyones ka pesos ang nagasto sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo alang sa mga premyo sa mga mananaog. Walay labot sa financial assistance nga gihatag niini nga gigamit sa mga LGU sa pagprepara. Apan bisan pa man sa maong gasto, dako usab ang natabang niini sa ekonomiya sa probinsya kay ang maong salapi nga gibubo ngadto sa mga LGUs nahibalik ra gihapon sa katawhan nga maoy gibayran sa paghimo sa mga props, costumes, pagsweldo sa mga makeup artists, choreographers ug uban pa nga apil sa preparasyon. Ang maong pasundayag nagpakita lang nga back to normal na ang Sugbo. I issued my executive order number 16 way back June. How many months na? Nag-surge pa ta? The economy has been devastated for too long and it's time that we move on. John Granada, Balita sa Sugbo.